Ang bulan sa Hulyo gisaulog ang Resilience Month. Tungod ini, sunod-sunod ang mga activity sa buhatan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ni Dakbayan sa Osamis uban sa tema kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. Pagsulod sa bulan sa Hulyo, nagsugod ang ilang mga activity hangtod kini kagahapong adlaw. Sa Pizza Dos, nagkandak sila og fire drill kauban niini ang Bureau of Fire Protection, PNP ug uban pang national agency. Gawas ana naghimo pud sila og enhancement training sa matag barangay din ilang gitudlo ngadto sa barangay kung unsaon pagresponde kung ugaling adunay mahitabo. Sa interview ni Rodolfo de la Serna sa buhatan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ning Dakbayan, importante nga ang barangay makabalo sa disaster law kay diha makita ang role sa barangay ug dunay mahitabo sa barangay kinahanglan nga moresponde ang barangay. Yes, kay sa disaster law bagod diha nato makita kung unsay role sa usa ka barangay. Kay ang barangay bagod gi-consider to nga small local unit so to nasod. Then under good sa Republic Act 10121, ilang naratay gitawag og bottom up. Sa to pa, kung naay disaster metabo silang barangay nga sa usa ka purok, kinahanglan nga kanang barangay mo action gyud sila imong lead para pag-responde ato natin. Sa barangay level natay gitawag og Barangay Disaster Reduction Management Committee under sa Barangay Development Council. Okay. Ang role sa BDRRMC, kung na panghitabo sa ilahang barangay, kinahanglan niya sila mo tawag na ito first responder. Sila mo primero mo responde sa area. Si Rodolfo de la Serna sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gidugang usab ni de la Serna nga nakadawat sila og award nga gidawat mismo ni Rico Guangco ang labang tinugyanan sa buhatan sa CDRRMO. Sa laing bahin subli nga nagpahibalo ang buhatan sa kumilik ning Dakbayan nga karong adlaw Agosto 1 hangtod sa pitsages nining bulana ipahigayon ang registration. Busa giawha ang gusto nga magparehistro ilabi na sa mga batanon nga nag-edad og 15 anyos nga muduaw lang sa buhatan sa kumilik nga nahimutang sa public mall ning Dakbayan sa Osamis. Alang sa DXDD Radio Campana, Radio sa Simbahan, W45 Dudong Parkaminto, Danaag sa Dakbayan.